Bongga gayod ang presentasyon sa mga top 10 nga Sugbo Negosyo Champions atol sa presentation og panel interview kagahapong adlaw didto sa Capital Social Hall. Dinhi nagpakitang gilas ang mga contenders nga nag-ilo gayod sa tunga ka milyon ka pesos nga ganti sa mudaog sa maong contest. Ang negosyante nga makapresentar og the best nga plano kung unsay iyang buhaton sa premyo kung siya maoy mudaog. Matag finalist, aduna gayud istorya sa ilang mga negosyo ug unsa kadako ang tabang nga nahatag sa Sugbo Negosyo Program sa ilaha. Nabuhi ang ilang negosyo nga pangandoy taliwa sa kalisod. Tagsa-tagsa nga may presentar sa ilang business plan ang mga finalist at tubangan sa mga horado nga ilado og banggiita na sa natad sa negosyo. Kini gipangunahan ni J. Aldiger, chairman sa The Islands Group, DTI Assistant Secretary Aster Caberte, inila nga industrial designer Kenneth Cobonpue, Marisa Fernan nga Vice President sa SM Prime Holdings ug si Justin Uy ang founder sa Proof Food International Corporation nga maoy tighimo sa inila nga dried mangoes dinhi sa Sugbo. Sa tabang sa ilang mga mentors, gihatagan og 30 minutos ang matag finalist aron ipresentar ang ilang produkto, ang istorya sa likod niini ug dipinsahan usab ang ilang business plan sama sa kung unsaon nila pagpalambo pa sa negosyo ug ang ilang mga marketing strategies ug uban pa. Magkalain-lain ang mga negosyo nga nakadaog isip top 10 finalist ug lain-lain usab ang istorya nga nagpaluyo sa ilang mga paningkamot nganong nakaabot sila sa ingon niini nga estado sa ilang negosyo karon. Hindi siguro makita ang ko kung sa ang pag-alis ka sukat ako start lang yun ang sa negosyo. Nagkabangkang ka lang daghan yung mga raya sa mga tabo. Sukat ako start lang ko dira nga nasa pero laban nila para sa negosyo. Pag-deliver sa cake, i-pick up nila during sa ilang dagan, isang cake is nahugno gid siya. As in collapse. Wag kang gyud mura siya linugaw gid siya, mura gid siya naglata na gid siya sa iyang box. Pag send og picture sa customer, I was so down. So ko down na lang. I'm so sorry ma'am, refund and take a full. Dinala siya nga, no sir. Sus ni border man sa balik. So mura ko nalipay, huwa ko kibaw ba? Accident ba ito nga naguba lang? Huwa ko kibaw. Kaya ito nga same person, is the same person, ito nag-order, the same person nag-introduce na ko sa Sugbo Negosyo. Ang lisod jud ani akong lifestyle ug nakapurma ani akong negosyo. 16 years ago, namatay akong amahan sa sakit na cancer at the age of 44. I was 8 years old that time. As I was growing up, ako juning gidala na experience. I came across a book about different kinds of healthy food, their nutrition and benefits, diseases and their causes, ug impact sa atong lifestyle sa atong kalawasan. Diri pud nako nakwenta ug na-realize na ang pagkamatay sa akong amahan dili lang kay genetics, dako pud kaayo og factor ang lifestyle, food ug ang stress. Diri nagsugod ang akoang motivation. Amo kong gipangandoy nga kaning mag-istorya mi ni mama matagabi nga maabot yun sa bisan asa sa lugar sa Cebu among tablia. Unya dili lang sa Cebu, manghinaot sabi nga maabot pod sa tibok Pilipinas nga mabilable siya ug matilawan ang among tablia. I have a traditional experience with suka, sir. My grandparents sold suka before and mo gina nila igasto sa akong ginikanan nga maka-eskwela. So I know suka, nagtubo ko nga na suka pero may siya balay, and then ako mga relatives, mga farmers. So but the trainings that we will get from these agencies nga ako mentioned, makatabang to siya namo pag professionalizer, so aron dili kita mabinuangan puhon ba. Kasagaran kanila nahagba ang negosyo sa panahon sa pandemya. Apan nabuhi pagbalik ang ilang negosyo ug paglaom dihang namugna ang Sugbo Negosyo Program. Naghimo og sauces because I want to offer another dipping option sa mga Cebu aside sa ato naandan nga suka and toyo. Ang ako competition ng style, ikahuman, ani. Competition sa akong kaugalingon nga ako maabot sa akong unsay akong ipangalandoy. So I have big plans, but a bigger dream. And salamat kaayo sa mga tao nga tabang nako. Nibuhat may lain klase sa utak mo na nibuhat may mga flavor o nibuhat nga ng premium product sa mo. Ang utak mo hindi sumura. Di na siya locally consume na sa tuwa sa Cebu kay murag sumula ng mga tao sa Cebu ba. Sumuna ni tagaan ng gamay interest
ibuhatan mo like product, kaya para sila mo, may ganyan ba, ang taga Cebu, may ganyan balik, palit yung utak. Ito mo kayo, may excited man sila kung sa silang product, kung sa pinaklase sa utak. I guess people now want to eat healthy foods. I still believe nga we are what we eat. So, kung sa itong gitik sa atong body, mao po yung mag-eat. So, and we go healthy na po ba sa pagkakaroon. So, mao nang kusina organica is naa siya sa Alegre. Of course, anaaga yun gihapon ang Rattan Furniture Making dinhi sa Sugbo. Magpasalamat kay Kugog sa Sugbo Negosyo nga naka-appeal ko sa programa. Gikan sa top 10 finalist, pilion ang top 3 winners. Diin 500,000 pesos ang madawat sa unang ganti, 300,000 sa ikaduhang ganti ug 200,000 ang madawat sa ikatulong ganti. Samtang 100,000 ang kantidad sa 7 ka consolation prizes. Sama sa nailhan sa Sugbo Negosyo, dili sa lapi apan coupons ang ilang madawat nga premyo nga gamiton nila pagpalambo sa ilang mga negosyo. Atangi ang pag-anonsyo sa top 3 winners ug sa paglunsad sa Sugbo Negosyo Season 2 karong umaabot nga Disyembre 6 atol sa Christmas tree lighting nga ipahigayon didto sa Heritage Park. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.